Naanap po pobre. Sus, isalit ki dato. Sus, ko Ginoo. Kapay lawas. Pagkaniwanga. Ug kusog hangin. Palid din tawanan eh. Hay, sige tag pangkuan ani arin sa ani. Sus, iwayo kayo. Ang kabaturay. Murag ka to pastor. Ano ka na unsa man na sila diha naglalis lagi na sila diha. Usa ka na ilang gilalisan ay. Si Gay pangutana. Si pangutana, manisida ko kara paila. Lagi ko Hoy! Akong sa muda sayo pa kayo. Subuntag, naglalisay na manunood ra. Kanal, Di malason yung tinan mo mamalit. Kaniyo mo kit no. mayong kayo. Asa man yung nganto ni ay. Di ko mamisita ko si mga. Paila. Manisita ko ay. Nagistorbo ra kay musta tinahan ako. Balag disturbo at least. Gigugma ko si mo. Kasi gigugma. Gigugmo ni gugma. Kasi ginuang ko na yung mga ay. Ang dili-dili oy nahimuta. Ora paila. Ug imo kong sugton. Imo na tong isa ka hektar na buwan. Ayan na tsugta. Sus, murag nang iro. Puri gaba pod, ning naong nga pod. Mura lagi iro, pero ikaw bukog. Ukon lagi. Murag bangos. Damiyon. Hay! Naabot na mamong bangos diha. Pangundang taon mong istorya na kay kani akong tandahan wa ni halin. Mao ra gyapon. Masigi mo ba masita dire? Inana mo. Di gyapon ta mo sugton. Ka mga bati nyong nawong. Ya, kadare pa nga oy. Ah, sa ibig Isa pati may- mo. Ikaw may Naong. pan. Ako kayo mong nawong awa mo diha. Sa dito. Wala pa yung ano. Tuto mo. Ana na matnaw. Lakaw to, matutugnaw. Matutugnaw. Naginaw-nawaw. Hala, na akong crush. Ay, mugawas ko bigay. Bakuha ka niya. Ay, ay! Uy, dami. Matay, ilog gina kong uyab. Yan lagi. Sugot pa tayo ka to. Sugot ko eh. Sugot. Sabi, bihan na nang sunod makita mo. Nato na sulod. At tayo ilog kinyaw. Tara na. Tayo.